Simbahang Katoliko sa Negros Oriental padayong miampo sa Horacio Imperata aron mahunong na ang mga pagpamatay nga nahitabo sa ilang lugar. Labing ohi ug prominenteng biktima niini ang nahitabo kang Governor Roel Digamo ug mga kaubanan. Ang report ni Nico Sereno. Kristo o ganguma sa Diyos o Sa Shaton Municipal Gymnasium kagahapon sa hapon, gihimo ang Requiem Mass alang kang Governor Roel Digamo ug ubang mga namatay sa Pamplona Massacre. Si Father Raul Ragay nga ig-agaw sa gobernador ang nagpreside sa misa ug mihandom sa mga nahimo niini ug maayong kasinatian niya uban niini. Lakip sa giampo sa misa ang kasulbaran sa mga panghitabo sa Negros nga may biktima dili lang kang Digamo apan sa tanan nga namatay. Gani sa pahumanay ng misa, giampo ang Horacio Imperata para mahunong na ang pagpamatay sa probinsya sa Negros Oriental. Una kinikamong katilingban diya sa pagbangon, sa kabilingon o kabalaan sa kinabuhi, tanduga ang tanggal sa mga tao, kansang mga naduhig sa dugo, sa among kaigsuunan o nagbarda sa mga binaw, pag-uha ang ilang mga kasing-kasing. Sa iyang nahaunang pamahayag, pagkondinar sa nahitabo kang Digamo ug mga kaubanan, si Dumaguete Bishop Julito Cortez nasubo sa panghitabo ug nang hinaot nga katagan kini og kasulbaran. Gidasig sa obispo ang padayon nga pag-ampo sa Horacio Imperata hangtod nga masulbad ug mahunong ang mga pagpamatay. Kagahapong adlaw gidagsa sa mga taga-Shaton ang public viewing alang sa haya sa gobernador. Gihulagway sa taga-Shaton, sakit kini nga homecoming alang sa anak sa ilang lungsod. Si Digamo nagsilbi kaniadto isip municipal councilor sa Shaton sa wa pa kini napili nga board member dayong saka pagka-vice gobernador dayon gobernador. Sa programa kagahapon sa buntag, mipagawa sa iyang kahiubos si Pamplona Mayor Janice Digamo sa nahitabo sa iyang bana diha mismo sa iyang lungsod. Mao nga nagbilin kini og hagit sa mga tawo nga dili na magpasakop ug magsunod-sunod sa kahadlok. Ako rag yung mensahe sa akong pag-anhi karon kana rag yung hagit natong tanan. Ug magpabilin tang itoy sa kahadlok. Budako gyud ng demonyo nga mopasunod sa itoy. Ila-ilaha ng mga politikong mangduol nato katong dili tagamong itoy, di tagamong hadlokon rata. Si Mayor Cezanne Fritz Diaz sa Shaton nahimong emosyonal usab pag-ayo sa nahitabo sa Uyuan. Dili mininyo mahurot. Kay daghan pa ang mutindog bisag mga yanong mga tawo, mutindog patigbatok aning mga demonyo nga inay Negros Oriental. Uban ni Cleofer Lumayag ug Edward Tubilan, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.